Ipaubo sa counseling ug intervention program ang minor de edad sa Mandawi City nga nakuhaan og video nga nagbandal sa koral. Miatubang sa mga otoridad ang iyang inahan nga nangayo og pasaylo sa maong insidente. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kini ang video sa yano ra kaayo nga paghugaw-hugaw sa Batan-on sa Limpyong Coral sa Mandawi City. Human gipagawas ang video nang gawas ang impormasyon sa identity sa lalaki nga nasayrang minor de edad. Kagahapon, miatubang sa buhatan sa mayor ang inahan sa Batan-on nga nangayog dispensa sa gibuhat sa iyang anak. Dito usab sa meeting ang taga-PNP, CSWS ug ubang ahensya. Workful man ang bata sa iyang nabuhat nga sala, but of course kanang nadala lang siguro sa mga usanga na mga kainit siguro sa pagkapatan-on, but he is very remorseful man po ang child. That's why we are kanang looking at it na ang child they need kanang guidance lang jud. Giandam na sa mga otoridad ang intervention program para sa Batan-on ug sa ginikanan. If the child is minor, we are looking at the best welfare of the child. Kaya bata pa mangguni sila. So, ang atong gihimo is ato siyang ikuan under intervention program, which is naatay intervention niya. Ato i-coordinate with DCPC with the barangay, which will involve the community involvement nila. Then they will also be having this kind of counseling and this personality development sa atong office together with the parents. Samtang agi og pahalipay sa informant nga mihatag og kasayuran sa identity sa maong Batan-on, gitunol ni Mayor Jongky Uwano ang 5,000 pesos nga reward. Pagdasig usab kini para mapugnan ang ingon aning paghugaw-hugaw sa dakbayan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.